Wish you one day tayo. Kumusta ka ng papati karon? Tibo ka Bisaya ng Mindanao. Don't forget, asap kita. Always say a prayer. Unang itong pagpanalangin, ngayon sa itong labang magagawang. Lord, thank you kayo sa mga gata ka namang kalinaw sa tibo kalibutan na mga pangayon diatan mo. Thank you, Lord, o sa mga grasya labaw sa tingnan ng mga gihatag. Ngayon po sa katawan. Okay, thank you, Lord. O, karon may gara ang itong suwatan po, no? Pinadakin is usak ka lalaki. May napatago lang sa nga TikTok. Kini gibara no duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunod ang atong singer si Ito. Kini ang problema bahin is kong asawa taon. Kung ang uban moingon nga pasan nila ang cross. Kini akong asawa gisumay gyud na ako ang cross. Kung anong problema ako ani akong asawa no. Inaniwan ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Gisimba gihalaran sa kanunay ang imong kabuutan sa adlawng tanan kay ikaw ikaduhang bathala nga akong ginaludhan nining dughan timan ilang pinangga gigugma ko ikaw saksi ang langit sa timpos kong pagbati luyo sa kakulian sa atong mga gugma pangitaon ko ang dalan alang ka natong duha tuhui nga ikaw akong unungan bisan ang kalibutan magdumili way sapayan ako sakiton lamang malipay ka tuhui nga ikaw akong unungan bisan ang kalibutan magdumili way sapayan nga ako sakiton lamang malipay ka lamang malipay ka Usa ka na Victor. Ayan. Wala juga magmahimo na sige nagkakanta sa masama diha. High school labing magsigil na itong perflex day. Habalay. Ano reflex mag-aaral sa lawas nagkakanta mo ha. Kanta si mo tutunan. Kanta-kanta rin ako na yun. Nakunsam lang siya. Kanta ka diha dito sa masama mo ha. Paghilom ko diha bilang bayo tinggal sa koreon. Zero day. Ay, Sorry. sorry day. Ay, tayo sa waho eh. Kini mo balgas kalibutan. Kaligri ka. No, sus. May nakaaligri. Oh, Rubila. Nakadungog kami sa kagisel. Nako. Dungog mo lang po. Agay. Kanaka. Isang biday mo pa man kung bida. Tiin mo pa man kung libak ko na unsa naman kita. Ha? Kahilas ti mo. Panghugas dito sa mga plato kay mga olat. Oo, day. Oh. Anong hilom man ka diha? Porti man mo hiloma, suko ka? Saw ni siya eh. Pita ni lakihan mo dayo. Magkanta-kanta ta. Pilom mo tanin mo. Sabat-sabat. Ano karong hilom ta? Sabat sa tanin mo. Kaya hilom-hilom ko. Sabat-sabat lang ko. Sabat-sabat lang ko. Gusto kang targeton ta ka ng tinigurtik ko? Ha? Tawa. Ha? Ha? Kaon na kaon. Ano si tubag-tubag na ko diha?
Kapoy na baya ko nimo ha? Oo, ikaw rin gikapoy, ikaw ha? Kay ngano? Unsa may kitrabaho nimong gikapoy maka, ha? Uy, wala ka ba ibaw, ha? Di ba yan, lalim, magsigig kasama sa sawa na eh. Lalim ka na, ha? Laliman ka. May gani ha? Igor kang reflex, yaw, reflex. Sa? Oh, kaya ay sa trabaho, reflex ang yaw. Sige, pagkasaba din ako. Ilis mo na ako. Hilom dihay! Hilom. Hagtik ang upaw ni mo ron. Awan, maglagot ko maayo ron. Butan sa upaw. Upaw na nagig ko, ha? Hilom sa tayo. Hilom ta. Yaw-yaw ta. Yaw magyaw ta. Hilom mo ta. Sige, yaw ko. Magyaw ko rin. Dinig sabot inabuhian ako. Pagkakindor di anit. Hoy, Delia, Nay? ikaw ba? Ayaw ragod inaanaan ng bana ni mo. Ako ray maluoy niya. Imo ba ang daog-daogon taon, oy? Sugot ti gidaog-daog nay, uy. Kanang naw nga padaog-daog ka na. Ay, kanadyan pagsige ni mo, pus-pus anang bisan unsa diya nga sakit waya na. Nay, kana ko speak to, gahi kay nas tanang gahi. Nga di magatiman, kung sa akong isulti niya, di man ang duklo ng kanahan. Ay, maulagi. Pero dili na ni mo mistil anaon, oy. Bana baya na ni mo. Respetuhi po na. Da, pasalamat siyang kanarayang natilawan gikan ako. Ha? Ako, og di pa lang ko magpugong na, gikulata ko na oy. Ha? Nailagring, ayaw lang ko numikilabti na amo ning problema magtiayo na paghilom na lang. Ah, nala ikaw. Sige, di man ka kapahilabot. Pero timan iha, moabot ang panahon na mahaya na gyud ni mo ka ng imong gibuhat si mong bana. Oh, pasalamat ka nga nakatiming kag bana nga dili init og kag init pa nag-uway. Ano, way siguro ikaw may ginubaan na. Oh, Nay? Predicto. Abil mo, pre. Kaming tanan man kupare ni mo, ha? Apel tuwa dire. Kaming tanan, believe you kayo ni mo, pre. Abi daw sa bilib. Basta Bito, pre, bito, pre. Basta Kutsiyal Alex, bilib na ako. Bitaw, pre. Wala lang bilib na hurot. Tade ka kasi. Pre. Ikaw lang kamulis to pre. Halika. Ayo, ada lang dia. Ayo re. Kutsiyal gili. Ay, nas Kutsiyal Alex, mo kingatubang ni nato. Pasok pre. Piste. Ayo, mamalikas ya. Pre, lain na tayo, bro. Abi ni mo, pre. Inyo bagi istorya ba nga tanang bilib hurot karaan naman na, pre. Ikaw, de. Mga tanag gagon siya, ikabiliba na mo ni mo, pre. Unsaman pre gili, unsaman. Kanang... Ay, pre, Ay, biliba doon. Nasabot ita. Nasabot mo guta. Kanang mo pagkataas o pasensya. Ganoon na, pre. Kay sa kinaya sa mga asawa, pre. Kami, di may magsilbi, wala. Ha? Di may magsilbi. Pre, matod ba sa uba, no? Kung ang imo pares kayo, ikaw mahimong tubig. Ay, kung parehas mong kayo, sunog yun mo, di ba, pre Alex? Pre, kami, pre, dili sa inyo na pag-unsa ba? Kami, may simpatiya, may mo, pre. Kay kuparo ko ta, kami maoy na luoy ni mo. Problema lang ang istoryahan, luoy mo na ko. Ha? Ba mo maluoy ni Kuya Gili, ni Paring Kunsel Gili? Nagdikulata siya atong kabi niya. Ano ko pre? Asa siya? Asa to? Asa kaya re, oy! Patay mo ka. Kaya di ka maluoy ako. Nagdikulata to sabi niya, oy. Siksir ba ito yung sabi ko, oy? Kuwado, ano ba? Luoy mo ni mo sa mo pagka-buttered chicken ba? Butter chicken. Butter chicken. Hindi na buttered chicken, oy. Usa din, pre Alex. Buttered husband. Buttered husband. Ay, sorry, correctional, ha? Wala. Buttered gilir mo to. Buttered gilir mo. Buttered gilir mo. Kung di makatag sildo, buttered gilir mo. Sabihan mo, ha? Kung nagtuo mo, under ko sa asawa. Oh, tinuod na. Bida. Pero magabi, siya na siya. Under ako! Under na ako siya. Ha? Kay siya naman mo ipirming mo pa ibabaw ako sa gabi. Puli-puli ni. Under. Hindi na may buto sa buta mo, pre. Sa ba inyo pasabot, ha? Sa'yo pasabot ninyo, ha? Pre? Pero sagdi lang, pasagdan ko lang akong asawa, pre. Kay kon, ako nang tubayan akong asawa. Kung ako hinaykan, oy, kausar, oy. Kung nasagdan kanahan. Pero dili lang yun ko, pre. Kay ini kagabi, under man din siya, under usahay. Ako, under pag-usahay. Bisa ginana na akong asawa, pre, pero pinangga kay na nako. Huwag ka matauran na kung mangaon, me. At tuwis mo mangaon, ipalabi na akong sudan niya. Bahalag, pulos lang kanon ako, ah. Usunan? Oh, Over naman sa mo, ha, pre, oy.
Ingon ani kabagsik ang asawa. Pailob lang yung taon ko niya sa patasan na probida. Kaya di ko gusto magguba nga mo kami niyo unbaon niya. Pikto, Nay, ikaw nalay sabot ng akong anak ha. Saon nga dakdako maguna dito sa squatter mao nang bagsik ana. ilan nay. Okay na. Mautang raw na. Dili ba? Ang ako og basi dili na unya ka makapugong sa imong kaugalingon ug imuhay no mahinay ka ng akong Oh, anak. di na may tabo na probida sa nang istorya. Mahal ka na ako imong anak taon na. Ay, dangga kay ko na. Salamat taon dun. Pero bisan ako Pikto, wala dugo ka uyon siyang kuan nga gipakita nga pagtatatya nimo. Dili gid maayo. Para na ko na no, kung ako nang tubangan ng iyang game mode rin ako, way may resulta rin. Sambotin mo kagubot. Maulay ki. Maubitaw nga ako lay maluoy nimo. Oh, lukoy ko na. Huwag ko maunsa diri. Unsa ko? Unya sabi wa maunsag. Huwag ko maunsa. Kanadang sige kag hagtok imong uo sa kaldero. Ay, sa pula na na. Hindi ko bahala na yun. Ako ginagtok sa kaldero. Ah, mingaon gali ko. Way hagtok. Usay mingaon. Mingaon ko na kulubot sa kaldero. Di na mo hagtok sa kuko. Uwan ito ay. Di lagi na eh. Sabi to na eh, bisang matagak pa ng uon ako pinuspos sa kaldero taon sa imong anak taon, ambot lang. Di ko makakita, di ka makakita na ko nga bubaos ko na eh. Tuon kay mahal o pinangga ka kwayo ng imong anak taon. Ay, salamat taon, Pikto. Pagkabuutan mo yun. Kinilag yung akong anak mo'y hanggaw kay utok. Sa di lang na eh. Makamura na magbagay ng mga anak ko eh. Makita na niya unsa na ko siya kamahal. Dong Pikto. Unsa gyud nagsultihan ninyong Pikto nay? Ha? Nakita tamang gud mong seryoso kaayo nga nagsultihan nay. Ay, ako rin gamaaman ang imong bana tungkol sa imong pagdaog-daog niya. Unsa daog-daog uy? Gidaog-daog ko na. Samtong siya batang way buot mo sugot ang daog-daogon. Mao gani, kay nabalak ako nga tingaling dili unya na makapugong ng bana mo tungkol sa imong batasan ug mahinaykan ka. Iya words na sa doon. Pasuwaya siya. Di maggukdong ko nagsundang. Ikaw ba? Wa may daot nga gibuhat ng bana mo. Ganong imo mayupuspusan ang kaldero. Naibaw ka ba? Kung ireklamo gud ka na sa imong bana, mapriso biya gitaw ka. Hadlok ko matagpapriso. So, bitaw, ikaw ba? Wa na ka magpuyo sa squatters, oy! Huwag tangan ang imong kinaiya nga murag batasan sa usa ka iro. Ha? Nay, ug ilo pa kong batasan wala gipaak na ka. Huh? Sultihan talang ka. Ako na balakan na bay kay ko anang imong gibuhat nga nang umahadok ko na basig maupos ang pailog sa imong bana ug mahinaykan ka. Ambot na ngugon sa kay mahitabo nimo. Ha? Never ginamahitabo nay. Never. Diya! Gang, di ara akong ipangumpra gang. Nakapalit kag isda? O, di ana, bangos. Ay nganong bangos may gipalit nimo? Nga di mo kumuka og bangos. Nga, di yung kamkawan ng bangos nga. Maom na yung national fish, bangos. Gusto ka mamatay ko ana ha? Hapit ko mamatay at tuwa ka na bukog ko. O yan, namatay di ka. Hapit gani. Bugo asa nimo eh. Gusto gani ka mamatay ko ha? Gusto gani ka mamatay ko? Ha? Sabihin nga, gusto ko yung pati yung tika. Parawa ka. Agay, agay. Ikay kaon na ng bangos. Huta nagkaon ng parawa ka. Ay, gan, sakitan na eh. Kumuuyog ng giningutot na ko. Murag eh. Lubot yun sa kaldero mo kaigos kong oo. Pupita, ginoo ko. Unsan? Ah, uy, dugo! Dugo yun! Hoy! Dilya, asa ka! Hoy! Ang hanggaw ay sutoy lang. Asa ka to? Mura magsapot ang naong. Nag-awa na sa tingaling spekto. Hay, ning babayan. Unsa na sa kag-awayan sa duha. Pikto, naunsa na sa tong asawa nimo. Uy, ginuo ko. Kadagang duguan ang imo ko. Naunsa man na. Okay, Ma? mga Katawa. Giyap pa ko sa kaldero sa imong anak na eh. Ah? Nagisi ang akong uwi na yun. Ginoo ko! Kadagang badugo ng miagan sa ana. Oy, ay, dali, dali. Dali, ato tambalan. Oo, sige.
Ay, yan, Hilig itang unan dugo. Dadong talang ka sa ospital. Oy, aron matahi ng gising si mo. Oh. Bato aron lugo. Bebe. Pangalan Ay, kinuskos saging. Ayaw paglihok atong dutan sa panapton ang samad aron mutang dugo. Kaya sa mga plus ay panyawan ha. Oo, Panyawan liniminto kay maayo ni dili ni maka kuan Makatanggon bitaw yun na samad na. Dubaya tawag Salamat, ninyo. ay. Oy. Kuya Hawakot, labi nga ko ninyo. Saan ako nga murag tuna gyud mo'y gitaguan? Sa babuan ka diadilya. Nabuang pa. Ay nalatali nyo. Ha? Karon nasakpan tragid mo. Animal kang pituha ka. Gituhog minimong inahanog anak. Gila oy. Nabuan ka na gyuda. Buang di ay ha? Ha? Ikaw pituha. Ay kami nakaingon ini. Sinumpong minimong kaming inahanog anak. Ay, gitulan! Ay! Ano na akong problema ron? Kabag may akong oo. Sa inyo pa tanahon diri. Saan na ako akong asawa? Babina, repress. Oy gili, ikaw daghan mo yung kag-asawa nga nagian. Na inanay ba ka? Ha? Gusto ko nga patagmo ang tao ni siya. Pero bluoy, bisan ko, hinay ka nila ako. Saan na akong buhatong tao? Napalihot, bagi ko ninyo, be. Na kayo mabasa diha, bam? Nga, sige mo nalugo sa kaldero, bam? Ha? O sa man, kung gawin sa dihon, pikto. Tanan nga nagpamati na mo ron. Adlaw. Si Ate Jinjin, Ate Preso. Jen! Lord, thank you kay Lord. Salamat kayo mga Mary. Salamat sa mga pagkampo. O sa tanan nga mga medyo idadara na po na to. Dili kayo, idadaran ka ng mga 30 plus. Muinom na mga nagkape. Ang atong imnon, mga Sid Panyawan Coffee Mix. The best kayo natong imnon tay. Mao ni siya bitter. Nga ba ka pa bitter sa ato ang kalawasan? Nindot kayo ni. Nindot imnon. Lagsika. Di ka magduka sa mga trabaho. Sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. O niya, mga tao ni Kuya Nick Pipito, salamat ibigamit sa atong Panyawan Coffee Mix diya sa opisina niya. Mausa ni painom ni Kuya Nick Pipito sa ato ang mga tao diha ang Panyawan Coffee Mix kanang bisita diha. Sa opisina po ng GR Pipito, thank you kayo ninyong tanan sa mga staff diha. Oh, Di ba itong amigo dahil dito sa Bilisan? Oy, so sakto dahil si ato Pilangang Kapitan, si John Albert Pumpat, o si Inday Joyce, ang iyang Ma'am pinangalan Joyce, asawa. oh. Sa ilang mga anak, pilar kay anak ron ni Dog Albert ka. Bitaw, no? Basig ko patrol diha. Tingali, mga inaanak diyali. Oo, nga mga tao po, ni former Kapitan John Ramos, nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Thank you kay ni Mokap. Salamat kayo. Okay, Ate Pres? Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka doon. Og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Ayong si Piata pag inom kada adlaw, gyud katulad sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maog gihapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong inom unay ka makaon sa imong paniudto. No gapon, inig panihapon nimo, inom na sa kadaan og isa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang nga tong na problema kayo sa kidney o UTI, ayaw na magkahadlok o mabalaka, mahadlok anang atong gibati ba yung sa kidney tungod kay doon na na'y makatambal, makapaalibyo anang atong gibati ba yung sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inom kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule mag-inom kada adlaw, sige na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga igsunan nga migamit sa ato ang Sidlen Mituel, thank you. Yung kayo ninyo ng salamat, yung kayo ninyo sa inyong paggamit sa number 1 nga haplas nga tinumuwag tang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutul sa kabataan, dysmenorrhea, napidaping ang sakit, kaning ato ang bagtak nga bikugan, haplasan na nato sa ato ang number 1 nga haplas nga Sidlen Mituel, nga anhar na itong mapalit sa butika, di ba kayo gilit? Yes, kan sa butika na gyud. Sa butika na gyud ang mga igsoon mo palit og Sid Element 12.
sa butika lagi tayo. Kaya tuagin ito ang tinuod nga Sid Liniment Oil. Sa butika lagi mamaligya na. At ito yung balik-balikon mga igsoon. Aron dito masipyat. Sa butika, gibaligya lagi yun ang Sid Liniment Oil. Sa gawas. O di dali ka, ato na nato sila sa kuan ka, Facebook gam. Facebook, bisitahan na to ang kuan sa page Sid Marketing. Kaya type na to ang Panyawan Herbals. Ya, ayaw kalimot mga igala nga ato ilike ang page diha. No, makita Right. dito ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing mapalit na po nato sa Shopee gams. Naku, sa Shopee. Shopee di ay. Sa La Shopee. Lazada. Lusaga. Lazada dahil. Basta makita niyo sa Shopee o guban pa na to. Shopee, basta dahil mga products. Makita na ninyo diya. Makita na. Butika lagi. Butika, importante ka Basta layo kali dia. Sa ato lang sa Shopee. Okay. Basta adto kita mo palit bahigalas butika. Okay. Kamo kita kan sa to mga kailagan nga tigamitan. Diya, sinang kura Ruiz. Okay, sige nang pamati na to sinang kura. Kada adlaw ginamamati na to niya. Sige na siya ganang order og Panyawan. Sila si Udaylos. Sila si Udaylos og sinang kura Ruiz. Salamat. Salamat kayo, Ma'am Cora Ruiz. Salamat kayo. Sa pagsabi. Sa kuwagab, si Virilio Cubiro. Sa Merida Liti, layuan ni Gatsoy. Lagyo kayo? So, ang kita paninikan ng worldwide taxi. O sa iyang misis nga tigamitan. Ana sila dari Cebu. Tigamitan ng asawa ni Gil si Mao ni tigwa ni mo Jima. katutag. Ate, may timing lang. Sa tapsingan sa Tapsingan. Okay. Bawa mga mo sakit ang taksi. Nagkapagkita kayo pa na. Okay, panto ina nimo. Sa Merida ni Kamsa. Merida Liti. Si Jima Cubiro. Dia sa Masumbang Merida Liti. Uy, daghang kay salamat Brad sa imong pagsalig Brillo sa atong pagsalig sa Sid Liniment. Mao na igi ko ana ni Father Joshua kadudna no? Sa kasalitan ta to Gams. Sa Rida Kita sila dito. Okay, lang Father Tami upo. Kumusta ka diya sa Inabanga? Salamat kay Bam. Thank you! Alam ko sa mga staff, yung labi na sa mga kaabag nila sa itong mga kapariano, kay magsunod man bumaynaw man sila nato, no? Reverend Father Jumare Pulo sa Sagbayan, parokya sa Sagbayan, Reverend Alden Villa Flores, Dumaguete Metropolitan Cathedral, Reverend Kent Galo, Reverend Red Rosales diha sa Liluan, San Vicente, thank you, Reverend Junard Concha diha sa parokya sa Oslob, ang inyong mga choir, uban pa, sa dili pa sila batos sa mga service nila, ang ilang pagpagaliw gamit ang celebrity ko, Jing Kriyo, sa Pilipina sa ato ang mga kadalagahan, mga kababayan, bisan sa mga laki, no? Kaya doon lang kayo mga sangkap, glutathione, papaya extract, o doon mga natural moisturizer, o doon mga sangkap, mga magpabilang na younger looking o kutis at tisa. Set celebrity ko, tig biurisop, sa mga butika naman ninyong paliton, hi, labi na usap sa Metro Bank, Dumaguete, Dr. Man, Sir John Bolo Casidog, silang manager, si Ma'am Grace Maglangit, kumusta ka mo diha, Sir Remelito, Sir Jack Rollins. Salamat tayo, Set celebrity ko, beauty soap sa inyong pagpangaligo. So, dili pa ka mo ma-report sa inyong mga trabaho. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karagad Si Dudong Pikto, Ate Pres. Pikto. Oo. Si Dudong Pikto, ang iyang problema, kaniyang asawa si panghapak ng lubot sa Lindiro, Ate Pres. Naana ba siya? Naana ba? Tanang mga problema, tanang mga sayo Pikto, hapak. Di ako ikaw sa Ate Pres, paghapak, dugo ang uong Pikto. Lay kalain po daan na. Oo niya, ang nakalain ko na Ate Pres, kay gitambalan siyang ang mama. Gitambalan ang uong ni Pikto, kay para mutangon ang dugo, naabot pa na yung asawa, Ate Pres. So, oy, asan pahit ka, gilumpong minimo akong mama. Pagkahanggaw. Nala niyang sus, maulay lagutang Pikto, saon ko niya asawa. Di, saon. Wala tao, ibang sumbago to sa. Tangkak sa bitana to. Sabat ko to. Pasabta yung mga asawa. Oy, ayo ko ginanaaday. Respitar rita kay daggo naman tang nagkita. Ay, di na madasag istorya tingali, may tingali nga, inikapak niya, iyasan ko, anun ba? Bausan ka na. Mutagam ba? Mutagam. Ningon naman taon siya dali. Balad na. Niya na siya Ate Pres, Bam, naabay ka nang mabasa sa Bible nga mga pakong kaldero. Na diya, Bam? Ang kaldero, wa mabutang dire. Pero na, agyod. Ato na yung tanawon, ha? Tanawa ko niya. Tingali dili kaldero ka ha. Ano ba ko nun? Kung ari ka dire sa Episo 5, verse 25, di mo dire, mga bana, igugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Mubalhin ta sa Kolosas. Kulosas, di. Ari ka sa Kolosas 3, versikulo 19. Mga bana, higugma ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. Karon. Siya may gidaog-daog. Mauna. Siya may gidaog-daog. Mauna na, Bam. Karon. Ug ingon dili nga higugma ang imong asawa. Kay gidaog-daog niyo. Unya. Higugma ang imong asawa. Unya karon kay siya may gidaog-daog. Apan. Kung magpabili ng iyang gugma,
Sakto tong gingon. Kisa tingon nga sa palunga o sa Ako? Oh, kung nagpabilin nga yang gugma siyang asawa, sakto tingon nga ti pres nga sa palunga. Ha? Sa balungon ba? Oh, Ano man? kung nagpabilin yang gugma. Ah. Ano pagkuan sa ito na iya? Okay. Oh, sakto kay nailaing nabasa ko diri sa balang kasulatan, ningon biya diri ay. Kung gihigugma man ta Ginoo, badlungon kita pinaagi sa sakit. Na diri sa hugman siguro kadto, nga badlungon kuno ta sa Ginoo pinaagi sa sakit. Sa kapatagaan tagsakit. Oh, usa nas Mura gibadlong ko siguro. Para makabat nun. Oh, Nagawag ka sa tambal sakit. Patay ta. ha? Usa? Sa pads? O wala ka sa tambal sakit. Patay ta. Patay ta. Dami mga gabon. Mga herbal. Sakto tungi Gabon. Tanyawan. Set tanyawan. Oh, Herbal Oh, capsule. kay og moingon na ba sila sa palunga, meaning ayahan doon na pa siya pagtagad nga igahin siyang asawa kung doon na pa siya gugma yang badlungon aron matulid. Ulay. May gingon din po sa balang kasulatan nga ang pagpantun sa mga bata magkaluwas. So kanang iyang asawa kung yan ang pantunon, yan ang badlungon kay puro dili na maayo ang iyahang kinaiyan. Ay, dili ginaman. Ah, sa ato pa, Bam? Bam? Palungon. Sa ato pa, badlungon para matulid. Oh, kay lain mo kayo sige musig panapat siyang bana. Kami sa gili, wala may badlungan eh. Ano man gat? Di na matulid. Lain magkayo ng bana bito niya. Kung ano lang sa asawa. Ito na ako. Labi kita ka sa piling. Mga tao ba? Lain kayo, ay respetar, Katawan Dibres. ka. Di ba katawan ka sa ang tao, ang laki may katawan sa mga tao. O, di na, So, mas- usap mas- na mas- siya. mas- Uy, mas- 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 magpadaog Uy, ba na siya asawa? Abi ni mo no kung ako kita salingatan niya makita ta sa atong kaatbang nga balay nga Kaya silingan ni mo nga, naon lang. Oh, kay makita kang ambana pirme labunal kaldero. Ah, kita may mulingaw. Oh, mauwaw ta. Kita may mauwaw. Kita mauwaw Kita ba? mauwaw mo tanaw. Kita mauwaw, maluoy ta niya. Oh. Ano medyo gwapo din ta. Ha? O nga, mahitabo nga, imong parinti or imong igsoon ang ingon ana, di ba mulaban siya ka? Nga. Di ba? Oh, mukha niyo. Ikay mo palit, kung hindi makahimo ang bana. Di ba? Mabili Mao, sa mao, mahitabo. Di, mas mayo pa, ipaabot ta sa barangay yun dati, pres. Sa Korea. O, si tawag ka. O di ba da? Ha? Tawag ka na ba? Ay, dili una siya. Ba yung pater dasban? Wife naman. Ako, para na ako, una mo ato barangay, ikaw una. Mo disiplina. Disiplina. O, anong imong asawa ng nana, kay magkatawa. Nga, magkasama ta sa gingon sa Ginoo nga. Dili sa Pasiluha inyo siya, ko ano. magpito. Ha? Pasiluha ka, pila ng magkasa. Sige, andan Di ba siya, ba? ana. Be, naman na sa Bible ba, be? Kanang gingon nga daganong kong klase sa pagpakasara. Muna. Naay ka ng pagpasakit pinaagig aksyon napay pagpasakit pinaagi ng storya. Storya. Nga ng storya. Kanang na ang kana lahem po din depende po din yung sitwasyon kanang una nga ang ako lang lagi nga ang gisulti ang presela og kitaan ka na sa gawas ng sigig dakol. Uy, di ba naman mo sigpak mo na tong o. Nga lagi. Dahil ka masigig kapakong ako. Lain tanawon, lain panahon. Mauyog imong utok, sige bitaw ko kapakong. Sama pag yun na imo, Bam. Oo, dili na maayo oy, nya pananglitan og kuan ore, pananglitan ore og kanang high blood siya nya sige kapakong yang o, di ba na makakulaps? Bitaw, no? Nga good. Wala siya ni. Kuha ng imong uto ka ng blood clot ba? Blood clot. Inana tingali. Oh, ang kanila lang, ang ako diretso lang tayo istorya nga ipakita ang iyang pagkabana. Ah, pakita lang. Oh, ipakita iyang pagkabana. Kita din sukol. Kita lang siya. Oh, kay og ingon na ana. Pananglitan ba kita iyang mga bata no, iyang mga anak nga si iyang papa siguro dako og kardero. Lain kayo. Ang anak nimo murag lain na kita pa Na ikaw gyud pananglitan sige gapak ka binag ang umo. Gawas og bapro ka ng delikado mo gud mo sige gapak. Pero di man to manapat si Mads na ring. Sino may tabo? Di ba? Oh, si, nang kuan. Mads na ring. Di ko man. Dili to. Si, kasi ba ni mo sa wakap, si Dang Narsing? O na si Oh, di- ma'am na Mads nursing. Oh, di, lips to lips kita iyang tigili ka. Chip to lip. Katiga apat si tigili dito sa ila. Sa ito niya. Lips to lips sila. Nursing, ma'am. Mads. Lain ako gulat, diba kanang delikado kay kanang og ibasa na to sa balang kasulatan dito sa Genesis. Diba ni ana man gani dito nga kanang na ang pagkatulog ka sa si Adan og si Iba ug katong bitin di ba ni ana man Dios aman ikaw bitin dugmo ko ng imong o sa babae
Nga imo sang paakon siyang kiting. Mao nang gitabo niya gidugmo ko yung uso. Gusto lang magpatag bitin, huwag yun mo ikaw no? Bugmo ko. Ah. Naalas bala kasulatan na katong account dito sa mansana sila sa paraiso. Ah. Kingon ni adan kanang babae mo gahatag ay ning usang babae. Anong bitin mo nagkuan ay? Mo tingon ka. Ikaw bitin gitkan karon magkamang ka siyota magkaon kag abog kada adlaw. Hindi ato day wa pa na. Mabusa man hindi ko Lupad, lupad. Dili uy. dili na ibitin nga kung makita ano sa nga kanang Baro? ang katunga niya gabaro galakaw. Kita ko. Adi normal man na ba ang katunga? Kanang kubra di ba inana man ko ba? Kanang mamba, black mamba, magbarog mo na maglakaw. O ngayon naman, magkamang ka sa yuta, magkaon kag abog sa to pa ka ng mga bitin o gulay tukbunon, abog rin lang kanon. Naman nagbibiya, abog Ba mo nga ang nag-abog. Uy. Kuha na karon uy. Kanang kuha na karon din. Mo lagi na biging mo diri. Gikan karon magkamang ka sa yuta o magkaon kag abog sa butang adlaw. Di lagi no. Wala kayo patong bitit. Buko na imo sa babae. Usay ka nung bitit, usay ka nung bitit. May pambitin manok kinaon pirmi. Balik ka. Wagi patong Balik bitit. ka gulyan. Sige. Ipakita ang imong pagtabana. Diretso. Karon, okay. O ginigdugmok. O sige kag pakong sa o. Kuyag mo kuyapan ka. Ah, Katong ipako. Bapak perming ulan. Lalaki. naman man. Nabuhi. Ano ba naman dito naman nun? Kuna ko ang paso. Tiho.